Ikaw ang kaan kautan. Bunalan ka na kang kaon. Bakala ko. Ang labod-labod pa ko dito. Wala maglabod-labod ka di ka. Oh. Nataan gaya ni. Hello guys, good morning. Karon day ni taga. Sugod na day ko kuan. Kananay bunot og lubi kay magutan ko diyan nahiwa na ko guhasan. Iwan na ganina. Diyan katong bago yung hinatag nila dito sa ano nang. Guys, subot ko lubi. Sana ko na puno. Ay, hanggang hindi na nanging inga. Kuha na, karang ang laga, ang nahon na. Ang kasaka. Huwag talaga nalang ng pun. Sabaw. Tambawang ko ni guys. Ano ba? Kurun. Ada tuh kang galing. Ini tatay mo sudan to. Apa ini net nako na? Sana guys.
mabagininit. Karong dali, magkuha ka ng upuan. So guys, kanya mong hinatag ni kuan. Ito hinatag na ni Day? Dolores. Sino mong galimitan? Sa gula na ako, Dani. Gamay ragad. Bayulit. O pa nila nagbuba? Ano ni magbuba? La. Talawa din kagirin. Gagmay ko sa naman. Lami ganin ni kuan, kananay. Lami ni kuan guys, ibinignit. Hinatag ni nila Madam Dolores katubang kuan. Ti puto dari sa among kuan si Madam Dolores og ni Sir Mike katong Australiano bitaw guys. Ila pa ni hinatag karon pa din na wag luto ni kay wala lagi time. So isagol ni na sa ginataang utan guys. Lami man ni kay maglaut-laut man. Wani makalamin sa napayinay gabi, nagikas ano nang. So, yummy din ni ron. Laging tudluan si MM gagutan guys. Wala man kag matudluan pa pagkanig kaagutan. Di ang matabang sa isang ginawaan ni mo kagutan oy. Kulit lang isabot daan. Di ba ningin si Pedrita basic guliwi kay nagkagubiligasyon dito sa simbahan? Kaya kagingan gahapon ni Maylin? Dili, di niya pwede mabiyaan sila. Pasabot yung obligasyon nga Domingo. Kaya nakaserve naman si Pedrita sa talong si Manhar last week. Di na sila kanuna mag-serve good. Pwede na das marinada ng kuan ba bago. Nagiutan, mali ko na sila sayad. Siya. Iuhaw na naman. Minsan ring. Pero, Isa. nasun dito yung tubig. Na sa tubig dito kita gaan na ng tubig isang kasabon. Isa. Kana siya, langas. Oh. Doon na po. Mawang ko mga doon. Hindi sila magkaon. Ano lang doon? Mga dati na sila po. Ikaw ang kaan kautan. Hindi. Bunalan ka na, ikaw ang kaon. Bakala ko. Ang labod-labod pa ko dito. Malam maglabay-labay ka di ka. Ito. Hindi nataan, hindi kaya ni. Ito. Hindi mo sa kamatuon. Kaon. Nawaon pa pa si Erin. Kaon ko doon. Gutom siya mama. Ha? Saan? Kasi Erin, kaon. Kaon ka bro to. Makabuhi siya tungod sa kertas. Ano? Kaya ako yung pagkaan nila makabuhi. Bundag. Hapon ba kasi yung pagkaan nila. Minsan ako pagkaan sila pagkaan nila. Kaya ano? Ito. Ito siya. Sinsi ba? Gidaga di sa buwak. Nga uha po subok ni Pedrita nga mananghid. Ha? Namas ba ni Pedrita nga mananghid? Ano sa Pedrita? Buwak. Ano to? Katong dahay bagagun. Kana sa ganahan din nagbuwak pati isang bahay dito sa una. Isang muna-muna nagagun ka. Muna-muna ng bisiha. Lanang gazad. Ganahan din sa buwak. Mura na sila stiri pa rin ha. Ganahan buwak. Kaganahan ba buwak? Pero Di pa yan niya. Pag-gabi. paano naman ko na kanahan ko dagang kaso ko sa una. Mamatay man din manghinayang naman ko.
Tanaw ng mga gipagtanom des gawas. Nagtanong ko bloy adad to balong kanang loy hang buhi ba na. Nabuhi na. Kano ko kumananom day kaya hang kamot bugnaw. Mabuhian ko tanong. Naluy ibutang ra nanubo gani. Mga na diha oh. Tang kuan na. Suwayan ka na di sa lang nahutan. Kaya way lang as mahiro. Ano paano sila yan? Di mo pina makapaakay kaya naman. Ako nang matumban. Ay yes, na nagbago doon. Mo ni nainggan niyo kung sunod kay kung malinami sinuban ng jenis ko. Tama sa gol. Baod doon bata ni. Hindi mo doon ng bago. Mo ni katong janggi bumangi ka ang kami. Hiwaan. Wa mas ready ha ba sige kalat tapos ng basura dadto. Sus ginugsura sa nag plastic. Sa kuno sa kana nakabuhilo anay ay. Bang. Sige man ba nakabuhin. Okay. Kapinang suka man ko ng hukot. Medyo hukot rabi ng kakuan. Rabi sa kakasidan. Video isa duha ra ka buok. Hindi na nakatagang dagdag na. Para nakabuhi na agad sa kang bugoy. Haktan ni mo? May tanong si nanay yan eh, tulikod. Bukod ko ita ka, isapot naman ko. Na. Mas malalagi kalap na isli ko. Ang liro anak. Guys, suwaan nyo na. Sunod pakulo guys. Sakto na niya. Kasi na kami ulit. Ay guys, tanang nanggilunod agpuan. Bago. Nandiya last nito na. Ilan na ni. Nga na sa color guys. Kay utangan mo na agtanang kuan. Tangan ho gabi. Adi. Yan na guys, sagangutan. Napailisog nang ka. Agko nagkatong na ay bago, say kinsay nakailag bago. Kani guys, bago kubasa, ubi, ja na pagi gabi. Yummy. Ini
Bye guys. Bye. Good morning. Daragon guys ya. Bago. Kami. Ay guys, mga anta, yan na. Takabadyo na nagipabugnawan. Ano ni bago. Lami. Takabidyo na rin taran kay Saba. Nagpatugtog. Semen kay dagan man pag magnanayotan. Hawa. Hawa, Ming. Oh, good. Ganoon po tayo susudaan kay tutan man ni di mo kabutan. Wala di mo ka na. Da, kita labad sa suwa. Hawa. Ne, namit tagsadaan. Iburit ni mo. Utan nga kubasa. Bilig bago. Naganahan ka nga na. Agdo sa ning dagan na. Kaging nagpakanagutan. Kaway sidaan. Gusto natin. Hanggang gusto ba na? Hindi siguro salin kanina. Abi yan. Bugno na ne. Bugno na. Bugno sa kay baw pa ni katat pa na nagyukan. Ilain ba akari ana ko pili are. Moram na didag ko. Bak. Ama lami sila kuha kay di na buli na. Unsa naman to? Yun. May bike ko. To. Ko bay. Asa ba dai? Magkusog din yung isda, no? Hindi sila magbog. Padahal sila tanan. Adas pa kan men. Nama pagi kuanan ulit. Chatan mo ano? Kilo, sir? Kilo? Ilang kilo mo, Lor? 1 kilo. 2 kilo? Abalik ko yan. Awat sa timbangan. Gamay rin. Iya matungod dah. Unjo, dapat. Ketulas Oh, napa? nay bahin nila. Ha? Kaya natin si Tungo. Iya betul. Nay bahin. Nay bahin. Ito yung binuhi mga nila. Binuhi. Kaya ilaras lang tungod. Ito pa Lagi sama lagi ni. Tamal. Mama, kabit na patindahan. Adlok, maguba. Adlok, kakuan.